Inanay ng Misaka ang gidaghanon sa mga nagpabakuna sa Lapu-Lapu City. Samtang karong adlaw, gisugda na ang second dose sa mga nagpabakuna ug AstraZeneca. Siluan ni Rondina sa report. Karong hapon ang schedule sa ikatulong batch sa mga magpabakuna gamit ang Pfizer vaccine. Matod ni May Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, nga may 426 na lang ka mga doses sa Pfizer vaccine ang nahabilin ug nagpadayon karon ang pagpa-pre-register. Samtang sukad kagahapon, moabot na sa 8,159 ka mga upunganon ang nakadawat sa first dose sa COVID-19 vaccine. Wala pay labot ni ini ang mga nabakunahan gamit ang Pfizer ug kadtong nabakunahan ubos sa Project Balik Buhay. Sa mga nabakunahan na sa Sinovac, may 1,894 na kanila ang nakakumpleto na sa duha ka dose sa bakuna. Samtang karong adlaw ang schedule sa ikaduhang dose sa nabakunahan sa AstraZeneca. Ang mas didaghan karon nga nagpabakuna ang ato ang with comorbidity. Ang senior citizen is naa lang gihapon man. So ato na tong katong na ato ang pre-listed na master list, ato to silang tawagon, atong hatagan og appointment. Maton ni Tipait, gihingusgan karon sa lokal nga hagamhanan ang profiling aron maabot gayud ang target nga 70% sa populasyon sa Lapu-Lapu nga mabakunahan batok COVID-19. Sa karon ma'am is nagkasaka na gyud ang nagpabakuna. Kay we have ato man gipanghingusgan nga ato silang encourage ato gi-strengthen ang ato ang information dissemination regarding sa atong COVID vaccination. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.